Makapuso kay happy tasab ang weekend ug nangita ka ba og lugar nga makarelax kauban ang kinaiyahan kung asa kini suruyon ta sa report ni Cielo Valiena. Habugaway, hayahay ug pakapinan pa sa huyuhoy sa hangin. Sakunta ang Madlingay Hills sa Inabanga, Bohol. Sa video nga kuha ni Mark Braga o si Lumad Probinsyano, siguradong dili kagyud magmahay sa kaanindot sa lugar. Sakop ang maong lugar sa Barangay Liloan Norte. Aduna kinigilayon nga gibanabanang 6 kilometros gikan sa kinapusuran sa lungsod sa Inabanga. Ang Madlingay Hills nakatampo usab di ay sa maayong panglawas sa mga residente. Kini kay niadtong panahon sa pandemic, musaka ang mga tao aron mag-jogging o matang sa ehersisyo. Sa panoramic view pa lang niini, makarelax kagyud. Kung kaluwas ang hisgutan, dili kuno kabalakan kay adunay puwersa sa kasundaluhan o kapulisan. Busa, mamahimo ra nga mag-overnight camping sa mga hilig o adventure. Busa, tara na ug manuroy ta. Uban ni Clans Gabutin o Rod Prado, Cielo Valiena, GMA Regional TV Live.